Balik na po ta mga higala, no? Kumusta og welcome na pod. Lahi na sad ni siya nga kalingawan diri sa tong channel mga higala, no? Og karon mag-uban-uban na sad ta paingon ta dito sa may bukirang bahin na sad mga higala, no? Dito sa may ato dito dapita kauban ng mga suking content materials. Ha! So let's go! Okay, so di akin anindutan din mga higala, no? Dili ilhan ba nga nara sa muang dapit ni? Pero naa dyan siya mong dapit ni kay bukid man kayo sumusaka ta na. Saka ta dito, pag motor dito, nabilin na pagyawin na to ba? Away mga awat na. Kata kamay. Yung rag. Nindot ang view diri mga higala, no? Hangat sa kasaka mga higala. Kita chuko. Mo na chuko po diri sa mua. Mura pug chuko ni ito ano. Di makita man ang chuko. Chuko. Montage be montage. One hour later. Okay, so ambog na dire. Saka na punta dito. Ambog na diha. Saka na to. Medyo init na no ang panahon, no, pero kaya pa ni. Asa ka sa sila? Surat kagagyanan na ni. Ano? Ni. Kuya na. Kuya mo. One shift later. Kung magkauban mo pa'y magabot. Master! Okay. Yan na ta sa ikas buntod, no. Sumo na siyang pinakabog na makita dito sa mua, oh. Sumo na siya ang sila nga kasi duwan day. Ano? Kinsa na? Karang kay Landong ha.
Inlandong na bubalik daw may nakanindot sa panahon ba kay pirit pod. Hangat po eh. Hangat! Pagkante, sumbo mo! Kail! Kina, inig, paambog ba no? Mapinay-hay ka. Sekarang may inanik kini has. Bitaw. Ilaw-ilaw. So, di ami sa nasunog nga Rehabilitation center. rehabilitation. Teka na sa lansang, no? Okay, lalita ani nga nagbahas-bahas na dire. Di ni illegal. Dara. Abot na. Survive ay. Survive. Survive na. Lala. Pagkante Sa tungas pa sa na. Maniwan si Kail ron. Nagambog. Ano? Okay, lagi to motor ato. Abot. Sabi gyawing ipo ito ibili. Sure. Uy, mga te. Ah, puniton pa lang to kalit ato. Di na ba ta kalit. Nice to ya. Gani. Okay, so continue to the next level. Dikit si Kail. Nagambog na. Nagambog na si Kail. Lisod kay na iambog oy. Si Kail Na bapo. Gwapo ko na una. Ah, sunod na ng gwapo. Uy, paghinay duel. Paghinay duel. Maligid yan. Patay lagi. Uy, patay lisudan mo ni. Uy, buang. Uy, mahilis na imong kunot. Uy. Sudan naman eh. Oh, no, picture no. Picture ah. Kalte. Hari ka picture na bra. Ate. Kita na to feel. Lisuda man ni ambog di ay. Ingon sa tubol ligid ba. Lisuda ni ambog oy. Okay. Karuha og dagat lagi. Sa picture to ba? I'm the top of the world. Dango kayong sinilas. Karuha og dagat lagi. Peso. Nay PS na rin dia. Nay PS day. Muhon. Muhon. Lagi. Ngapay tagiyan ni? Pidring Sigira. Dadi gilubong si Pidring day. So mga higala na abot kami diri sa Mugi. Yo. Na. Tora hilltop to pero kani ka hilltop man po ni kay namo tas babaw. Hilltop dun na. Hilltop di kay hilltop man gyapon. Tap yapon. Kato pud hilltop po to pero namang mga pero magagaan ganina to kato na ibay nga gupa. Nasunog. Percent. Karuha og dagat lagi. Represent na ko. Beef tricks.
Uy!